dinhi sa kalibutan, kuhaunong lalinon ang nagtuman. Busa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmada sigun kita, aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuat siya dito sa kalangitan, naganda mo puluyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunong lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunong lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunong lalinon ang nagtuman. Kuhaunong lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa katasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion o Dios, sa gihapon kami magapasalamat ug magdaig diha kanimo. Ikaw ang Dios nga may mong hari sa among mga kinabuhi. Ug niining taknaa Ginoo, nagaampo kami kanimo nga magapanalangin ka niini nga programa ug kini nga estasyon. Itugot mo ta o Dios nga mahimo kini nga kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto Ginoo sa nakalain-laing dapit sa kalibutan. Diin o Dios ang mga nagapaminaw, imo untang lamdagan ug hayagan ang ilang mga salabutan, nga ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kaluwasan ug sila Ginoo magaduol sa pagpangalagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo, kini among ginatuohan ug lauman nga among madawat pinaagi lamang kang Kristo nga among matuod Dios ug manuluhan sa Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata mo irog ngadto sa unahan ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, ato ning basahon ni maayong hapon sa inyo ha sir. Ang amo ra gyud mao ang pagpasalamat niini nga program nga naghatag og mga tips
alang sa atong pagsabot sa pulong sa atong labaw nga makagagahom. Salamat sa pagbasa, sir, sa Mirna de Aine. Okay, rin salamat, Sister Mirna. Unya kami po nagpasalamat ni sa inyo nga makanunayon nga pagsunod ning atong programa. Unya kuan nga kini ang salamat pod sa inyo dinha nga kanunay nagsunod na minaw ning ato nga programa. Nga patay basahon Kuya John, maayong gabi kuya. Di na pod mi naminaw diri, di si tatay di palang dugay na abot o maayong pagpaminaw sa tanan o salamat sa pagbasa kuya si Litlit Deene. Okay rin salamat Litlit sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga programa. Okay mga higala, ato paninga na patay basahon sir, mangutana pangutana ni so dili lang usa tano. Okay, last text nga ako nga basahon. Okay, Brother John, ang amo lang ikaingon mao nga padayon lang mo niini nga programa kay nasayod ta nga ang panahon gamay na lang gyud. Maayo na nga sa dili pa matapos ang kalibutan, daghan ang makadungog sa pulong sa atong makagagahom, naaragid na sa mga tao kung dili sila magbag-o diha sa Ginoo. Salamat sa pagbasa. Okay, daghan salamat. Okay, sa dili pa sa Guadalupe mag-iiban sad og mga pipila ka mga text message and cellphone. Mas mayo siguro ba na living nga malili nimo diha ang atong monitor aron ato mahibaluan na og diin ang dapita o lugar sa kalibutan ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Brother Living. Okay, salamat Brother John. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning lilion makadiyot no ato nga. Okay, ni si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab mga kaigsunan nga nagasunod og nagapaminaw sa pulong sa Dios og maingon kaninyo Brother John og Kuya Levi. God bless. So God bless also diya Brother Ronilo, maayong gabi ninyo diya sa murag hapon paron diya no sa Saudi, murag alas 2 ana siguro maorasa. So mayong hapon ninyo diha og sa tanan nato karon nga mga viewers karon nga gabi na ato nga gina-welcome sa pagpakig-uban sa tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo na mo higala sa pagpadala og mga mensahe kay panahon na nga atong basahon ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon no. Pwedeng mo-text mo na mo ni Brother John, pili na mo sa akong mga number, or pwede ari mo padangat sining mga mensahe sa ato nga live no broadcast sa Facebook mga higala. Okay, ato ni dilikyatan og tan-aw pikas nga screen. Ato ning tan-awon ang mga kahigalaan makaigsunan nato nga nag-like ni si Brother Ronilo Itang, ni asad si Sister Ginaline Lumuntad. Ato pong nakita si Tris Jamin Jaime, o niya si Liesel Cho, o niya ato pagintanaw ni si Sister Anisibel Biliaganas ni Cesario sa Masbate, ni asad si Aida Tirana, si Christine Hidokyo. Ato pong nakita si Sudjan Hista Abalye, Gloria Ferrer, niyasan si Brian Son Perez. Ato sa nakita si Sister Analisa Lipon, si Teresita Cordoba sa Bawd ni Bantayan Island. Ato po nakita si Sister Ninami Masong Pobadora. Okay, mayong gabi. Aniya ato ning lantawon pagyod niya pod si Caroline
Galiaris. Okay, yapon si Erwin Juanes ato sa nakita din hino. Aniya ato ning basaw niya pagi ato nakita sad sa pikas na screen. Maayong gabi ninyo diha Kuya John o Kuya Libby. Uban sa tanang naminaw mi karon ni Lola diri sa Kanlimao. God bless, no? So maayong gabi sa tadan nga taga Kanlimao nga naminaw karong gabi na sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So kamon tanan mahigala amo nga gina-welcome sa pagpakig-uban karong gabi na dinhi nining tulumanon sa Jesus is our hope. Nya palihog dai sa atong mga viewers sa Facebook nga atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa para nga ila sang makita madungog nila ang mga pulong sa Dios nga atong pagahisgutan dinis tulumanon. Ato pong nakita ni si Sister Analisa Lipon ang iyang mensahe. Good evening ninyo diha Brother Libby o Brother John watching from Simbuawan. God bless us all. So mayong gabi niyo Sister Analisa. Welcome sa ato nga programa. Okay, sa pagpadayon sunahan, awa pa may nakita na itong ubang mensahe din pero makahimog po mo sa pag-send mga higala o mga mensahe kay ato lang isalot niya ang pagbasa sa inyo mga importante nga mensahe. So, ako ding i-greet og happy birthday si Doktora Hining Biraki Alabitania, no? Sa Biraki Optical Clinic nga nagsaulog siyang natawhan karon yung adlaw. Okay, ang panahon akong ibalik ni Brother John alang sa pagbasas pangutana nga ato nga tagdon karong gabi na. Brother John. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby ato ning tagaan og pagtagad ding kuang karon. Kini ang pangutana unya sama sa gihapon kami naghangyo kadtong mga viewers nato sa atong Facebook. Gamay lang nga butang among pangayoon diha sa inyo nga sa mga na nag-view karon i-share ninyo sa inyong mga friend ang ato magud aning paninguha o paningkamot aning programa. Duha lang gyud kabutang ang tao makatufan sa kaluwasan ang iyang kinabuhi wa ta masayod asa kutob ug unya matapos na sab ang panahon sa paggihatag signos pagwalis maing balita. Ang importante mao nga sa dili pa moabot ang pagsira sa kaluwasan ug di pa moabot ang kamatayon sa kinabuhi sa tao nga siya nakadungog ug nakabati na mahitungod sa pulong sa Dios. So mura na nga amo na nga mga hangyo lang sa inyo ginalang pod og pamarayg bilang amo nga listener ug nagsunod ning atong programa nga ug mahimo inyo nga i-share sa inyong mga friend ang ato nga program aron pod sila makadungog sa pulong sa Ginoo. Sila na ang bahala magunahuna sa mga butang ilang nadungog ug nabati. Wala to ning mabasahon kay good eves kaninyo dinha sa stasyon ug sa tanang naminaw niini nga programa. Duna lang ko'y gamay nga ipangutana, sir. Way man nga sa panahon ni Kristo ug sa mga apostoles, wa man sila'y gigamit sa mga sinulat sa daan tugon. Maubitaw nga sa amo pundok di nagyud namo kaayo pansin ang naa sa daang tugon, ang bag-ong tugon na lang. Ambot ug husto bapod mi. Salamat sir, si Bobby di ay ni. Okay, daghang kaayong salamat Brother Bobby. Unya, kumusta mo din ha no sa inyohang palibot. Unya, salamat sa pagpakigtubay pod kaganina mahitungod sa pag text no noon na kuaman to kay after lunch manggudtong oras sa atong pag text nya mapoy pag-reply nimo. So thank you sad kayo Brother Bobby. No, good eves kaninyo dinhe sa station ug sa tanang naminaw niini nga programa. Duna lang ko gamay nga pangutana sa ipangutana, sir. Way man sa panahon ni Kristo ug sa mga apostoles wa man sila gigamit
sa mga sinulat sa daang tugon. Mao bitaw nga sa amo pundok di nagyud namo kaayo pansin ang naa sa daang tugon. Ang bag-o na lang tugon. Ambot husto ba pod mi. Salamat sir, si Bobby ni. Okay, daghang kayong salamat Brother Bobby sa imong text dire. Ang tinuod nga pagkasulti, Brother Bobby, sa panahon sa mga apostoles o sa panahon ni Kristo wala pa ang bagong tugon. Ang ilang mga gipanggamit mao ra gyud ang mga nasulat diha sa daang tugon ug wa pa poy giila sa una sa ilang panahon nga daang tugon kay wa pa man ang bag-o kay diha man lang gud na ila nga dunay daang tugon pag-abot na sa bagong tugon ug unya ang bagong tugon kapinkon kulang nasulat ni siya sa mga 98 AD. Ay aba siyempre sa panahon sa mga apostoles o sa panahon ni Kristo wala pa'y ginagamit nga bagong tugon kay niana pa mang mga tuiga na sulat ang bagong tugon. O unya ang tinuod pagkasulti ang gipanggamit nila kadtong mga nasulat sa daang tugon pero lagi sa ilang panahon wa pa'y nailang nga daan kay wa pa may bago. Pero base sa mga gipangsulti sumala sa Isaiah 34:16 nag-ingon nga susihan ninyo gikan sa basahon yuba o basag walay usa nini nga makulangan sa iyang kauban. Ang gisulti dinhi susihan ninyo og basag gikan sa basahon ni Jehova o walay usa nini makulangan sa iyang kauban. So gitagna na nga daan nga diha sa daang tugon dunay mahimong kauban ug mauni ang bag-ong tugon ug kining Biblia gitawag kini og basahon sa Dios, no? The Book of God. Mao ni ang tawag sa balaang kasulatan. Nga kun ato nga basahon sumala sa Roma kapitulo 15 bersikulo 4 nagsulti nga ingon ini ang gisulti sa Roma kapitulo 15 bersikulo 4 dapat nato ni nga matagaan og pansin kay aron mapod nga ato sad nga ma-realize ang mga butang nga wa pasad nato masabti og mapamalandungi ni sumala dinhi sa Roma kapitulo 15 bersikulo 4 ingon ni ini ang gisulat ni kining gihisgutan dinhi ining bersikuluhan nag-ingon kay bisan unsay gisulat kaniadto kanang word nga kaniadto meaning nga nagpasabot na diha sa daang tugon. Kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron nga pinaagi sa pailob ug pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton unta kita og paglaom. Busa kadtong matud pa bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang kanato karon. O ang kaniadto ug ang karon ang kaniadto gitawag na og past tense ug ang karon present tense. Karon kung imong tan-aw dinhi ato ra gud ning ibase dinhi atong basahon dinhi sa MBB o kon maayong balita Biblia kung unsay gikuan dinhi unsay gisulti dinhi sa maayong balita Biblia o sa 15 sa 15:4 sa Roma. Ingon ini ang the same chapter and verse gihapon pero ato na nga tan-aw unsay gisulti dinhi sa Roma kapitulo 15 bersikulo 4 ingon ini ang gipamahayag sa ining bersikulohan nagingon kay ang tanang nahisulat sa kasulatan nawa kay ang tanan nga nahisulat sa kasulatan naisulat sa kasulatan gisulat aron pagtudlo kanato aron makabaton kitag paglaom pinaagi sa pailob ug sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Ang gisulti dinhi ang tanan nga nahisulat sa kasulatan. So meaning madaan man o mabag-o importante gina diha sa atong kinabuhi. Karon kanang huna-huna ba nga ang mga apostoles wala sila nagagamit sa mga sinulat sa unang mga panahon sa daang tugon mauna nga ang kamo naa na lang sa bag-o Brother Bobby. Pero ang tinuod pagkasulti kung imong basahon
kung atong basahon dinhi sa gihisgutan sa balaan nga kasulatan, matin-aw dinhi og klaro ang mga butang nga ginahisgutan gyud na nga ang mga apostoles ug bisan pa si Kristo nagagamit gyud sila sa mga sinulat dinha sa daang tugon sa ilang panahon. Dili kay ingon nga wa sila nagagamit sa kananaang wa sila nagagamit sa daang tugon. Unya diha sa inyo sad maubitaw nga matud pa nga kanini ang wa na kaayo mo maghatag og pansin, no? Wa na kaayo mo maghatag og pansin. Kung atong tan-awon din hiragod sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 paingon sa 17, kung ato nga basahon nag-ingon sa sumala sa 15, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Kuha agad ninyo ang punto kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini kamo sa ikaduhang Timoteo 3:15 ug nasukad sa imong pagkabata. Tandaan nimo na ug nasukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. Tandaan na to Akong balikan ko ning gisulti dinhi, ug nasukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Mao ni ang pinakadako kayong mapuslanon sa atong kalag kung kita nagsusi sa balaan nga kasulatan. Matud ba kamo na sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Busa adunay pinakadako gyud kaayo nga bintaha sa tawo nga nagsusi sa balaang kasulatan tungod kay ang kasulatan matud pa makagagahom kini sa pagtudlo nato ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Karon unsa man ning gipasabot sa kasulatan? Kung imong basahon ang ikaduhang Timoteo 3:16 ningon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Dunay mga pagsabot og panghuna-huna sa mga tawo nga dili angay tuhuan ang kasulatan kay dia sinulat lamang og tawo. Pero kung nahitabo pang na disgrasya nga manulat ang inyong iring og iro, musamot na gyud nga wa gimoy pagtuo kay lagi ang Biblia dili tuhuan kay dia sinulat og tawo. Pero niining porsyon na, ining bahina, sulay ang pagdawat sa pagsabot na nagingon ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Ang nagmugna sa kasulatan ang Dios. O gunya, kung imong basahon ang The Living Bible, nagingon, the whole Bible. Amo na ang imong makita, the whole Bible, ang tibuok nga Biblia. Kana, ni anana makita ug mabasa nimo sa bag-ong tugon ningon, the whole Bible. Kay dili man pud na mahimong whole o ang tibuok kasulatan kung ni arakas bag-o wa ka nagdaan kay wa man nag-ingon ang pikas nga kasulatan kundi tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan. Ang Dios gyud mo'y nagmugna, ang Dios gyud mo'y nagtuga nga matud pa nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa pinasikad sa balaang kasulatan mahimo nga kita matudluan sa Dios, no? Kay gituga man kini sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa gustos Ginoo nga kitang tao matudluan pinaagi sa unsa sa tibuok nga kasulatan unya alang sa pagpamadlong. Gustos Ginoo nga ang sayop nato nga pagkinabuhi badlungon tas Ginoo. Maunay hinungdan nga gituga ni alang sa pagpanudlo ug pagpamadlong ang balaang kasulatan. Sunod, alang sa pagpanulid. Gustos Ginoo nga ang tao tuliron siya sa iyahang nga sayop nga kinabuhi unya nag-ingon alang sa pagmatuto sa pagkamatarong.
Gusto sa Ginoo nga ang tao mamatutuon diha sa pagkamatarong pinaagi sa unsa sa tibuok nga kasulatan. Unya nag-ingon sa 17 aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Diin masangkap og mahingpit ang tao diha sa maayong buluhaton pinaagi sa pagiya og pagtudlo sa Dios sa tao diha sa balaan nga kasulatan. Okay karon mga kaigsuonan, sa unsa man nga punto nga sa panahon ni Kristo ug sa mga apostoles gigamit paghihapon gigamit nila ang daang tugon kay lagi wala pa may kaning bag-o ni adtong panahon na. Kung atong tan-awon ang gipamulong ni Kristo dinhi sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 15, pamatii ra gud ni unsay gisulti ni Kristo matud pa dinhi sa kini ang ari usa ta magbasa sa Mateo 24:14-15. Akong basahon na nag-ingon dinhi, og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan ingon sa pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Sa unsa nga punto nga atong mahibaluan ang pag-abot sa katapusan sa dinha nga ikawali na ang maayong balita. Unya tanawa. Unya nag-ingon dinhi og kining maayong balita mahitungod sa gingharian. Busa kini nga programa nga inyong ginapamati nagwali ni sa maayong balita. Unya nag-ingon sa 15, si Kristo anihang namulong nagyon. Tungod niini inig kakita ninyo sa gisgutan sa propeta nga si Daniel. Kung imong balibalihon pagbasa ang Biblia, wala gyud mahitabo nga kining Daniel naa ni nabutang sa bag-ong tugon kundi diha sa daang tugon. Subuti pasabot nga sa kapanahunan ni Kristo ang sila nagagamit sa mga nahisulat dinha sa daang tugon. Naging gisgutan sa propeta nga si Daniel. Klaro na nga nagamit si Kristo og mga sinulat diha sa bag-ong diha sa daang tugon. Sa panahon usab nga si Kristo ginapanghasan sa yawa sa pagtintal, ang gigamit gihapon ni Kristo uban sa yawa daang tugon man pod kay ang yawa mo gamit man sa naog nasulat sa Biblia. Niya pong atong basahon sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4 nag-ingon dinhi, apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nahisulat na ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Tanawan nahisulat na. Diin man niya gikuha nga sinulat ni Kristo sa diyang gitintal sa siyawa. Didto sa daang tugon kay wa pa may nasulat sa bag-o ni adtong panahon ni Kristo kay lagi mga 98 AD pa man nasulat ang bag-ong tugon. Og diin ni gikuha ni Kristo sa Deuteronomio 8:3. Nagingon dinhi, apan kaniya mitubag siya nga nagingon, nahisulat na ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios. So malinaw matinaw nga si Kristo mismo nagagamit sa mga sinulat dinha sa daang tugon. Unya kung imo sang basahon sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto 3 og unya 7, 8 ug 9, malinaw nga ang gigamit ni Kristo sa gihapon ang daang tugon. Pamatiiha kung atong basahon ni dinhi sa Mateo 15 1 ngadto 3 unya sa gihisgutan sab sa kini ang 7, 8 ug 9 akong basahon. Og kang Hesus diay miduol nga mga parasyong mga eskriba gikan sa Jerusalem ngano nagingon, nganong lapason man sa imong mga tinun-an ang kalagdaan kabilin-bilin sa mga katigulangan kay inig pangaon dili sila manghunaw sa ilang mga kamot. Kanila mitubag siya nga nagingon, ug ngano ba usab nga inyo mang lapason ang sugo sa Dios aron lang pagtuman sa inyong kabilin-bilin nga kalagdaan. Tanawa, sa panahon ni Kristo, nagapanudlo si Kristo sa pagsunod, pagtuman sa kasuguan sa Dios. Pero karon nga daghang nagpatuo nga sila alagad sa Dios ug nag-alagad sa Dios pero di na nila itudlo ang kasuguan sa Dios. Pero sa panahon ni Kristo, si Kristo, nganong inyo mo pong lapason ang kasuguan sa Dios aron lang pagtuman sa imong kabiling-biling kalagdaan. Niya atong basahon sa 7, 8 ug 9 nagingon, kamong mga maot, maayo gayud ang pagkahimo ni Isaiah sa propesiya may tungod sa inyong mga pag-ingon.
Tanaw ha, unsay gisulti ni Kristo, naa sa panahonan karon nato og kaniadto, naagi na ang pagpangalagan nga pagminaot. Ingon si Kristo kamong mga maot. Maayo gayud ang pagkahimo ni Isaias sa propesya may tungod kaninyo sa iyang pagingon, kining mga tawhana nagpasidungog kanako, pinagi silang mga ngabil apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit ilang gipanudog, ilang magipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Diin man ni mahisulat matud pa ni Kristo sa Isaias, diha sa Isaias 29:13. So malinaw, Brother Bobby, nga si Kristo mismo sa iyang kapanahunan nagdili ingon nga wa siya nagagamit, wa siya nagagamit sa mga sinulat dinha sa daang tugon. Malinaw nga ang si Kristo nagagamit sad sa mga sinulat dinha sa daang tugon. Unya, kung diha sa inyo matud pa nimo nga ambot og husto mapug kami, sa klaro lang, Brother Bobby, sayop gyud mo, sayop gyud mo kay nganuman ingon ni ana nga dili ninyo hatagan na lang og bili ang kanana, di na ninyo pansinon ang kinini ang daang tugon tungod kay naan na lang mo bag-o, wala pud na itudlo diha sa kasulatan nga ang bag-o na gamiton dili na ang daan. O kung ato kuno ning basahon sa ganina gihisgutan ni Kristo ang basahon sa Daniel, daang tugon na. Pangalawa, sa akong gibasa, gihisgutan ni Kristo ang sa basahon sa propeta nga sa Isaias, o sa daang tugon gihapon na ang Isaias. Unya dinhi kung atong tanahon unsay gihisgutan dinhi sumala sa Lucas kapitulo 4 versikulo 16 paingon sa 20 dinhi sa Lucas. Niya kung imong tan-aw dinhi, Brother Bobby, ingon ini ang gihisgutan. Matud pa dinhi nga og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. Ayaw kalimot nga si Kristo ingon nga siya mao pagsulundan sa mga karnero, ang iya gyud nga nabatasan matag adlaw nga igpapahulay tuwa siya sa sinagoga, in other words tuwa siya simbahan. Ang kaning nag-angkon, nagpatuo o nagtuo nga sila mga karnero o mga Kristiyano nalahi sa nabatasan ni Kristo kay ang ila Domingo samtang si Kristo Sabado. Kung imong tan-awon, si Kristo mao ang ulo sa iglesia ug ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Nagpasabot nga ang lawas ug ang ulo nagbulag kay ang ulo nga mao si Kristo Sabado ang ila Domingo. Unya tanawa ug dihay gihatag kaniya sa basahon sa propeta nga si Isaias. O tanawa, daang tugon gihapon ni. Naging ni og sa pagbuklad niya niini nakita niya ang bahin din sulat kining nagaingon. Ang espiritu sa Ginoo niya kanako kay iya man akong gidihugan aron sa pagwalis maayong balita mahitungod sa mga kabus, gidala niya ako aron sa pagpaibalo sa kagawasan ngadto sa mga binalanggo, sa kahiuli sa igpatan-aw ngadto sa mga buta, sa paghatag kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog, sa pagkahibalo sa tuig kahimuot sa Ginoo, og iyang gilukot ang basahon og giuli ngadto sa tig-alagad og nilingkod siya og ang mata sa tanan diha sa sinaguga gitutok ngadto kaniya. Tanawa, sa panahon sad sa mga pagsimba dito sa sinaguga, pagsulod dito ni Kristo gitagaan siya basahon sa basahon nga sa propeta nga si Isaias daang tugo na. Pagkatapos ni Kristo pagbasa, iyang gilukot kay kinigod sa una gitawag pamlig scrolls. Iyang gilukot gihatag niadto sa tig-alagad diha sa templo. So malinaw nga sa panahon ni Kristo nagagamit gid sila sa mga balasahon diha sa daang tugon. Kung atong basahon sumala sa Mateo kapitulo 1 versikulo 21 ngadto 23 nagingon og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki og siya imo pagangalan si Jesus kay siya mao man ang magaluwas sa mga taon gikan silang mga sala. Og kinituman sa gisulti sa propeta nga nagingon, tan-awa usa ka birin magasamkon og usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagatawag Emmanuel, nga sa ato pa ang kahulugan ang Dios uban nato. So diin man ni makuha ni, diin man ni gipasabot sumala sa Isaias kapitulo 7 versikulo 14. Busa malinaw ang gihisgutan nga dinhi nagagamit sila og mga sinulat diha sa daang tugon si Kristo. Will adto ta sa panahon nga si Pablo nakabig usab.
kung natong basahon sumala sa Episo Kapitulo 5 versikulo 18, ingon ini katinaw sad gihapon nga bisan pa ang mga apostoles nagapanggamit gihapon sila sa mga sinulat dinha sa daang tugon. Kung atong basahon ang Episo 5:18 ingon ni San Pablo, matod pa niya dinhi, ug ayaw kamo pagkahubog og bino kay kana mo'y usa ka pagpatuyang kundili pagpapuno hinuon kamog espiritu. Pagsultihanay kamo sa usa-usa sa mga pulong, sa mga salmo ug sa mga alawiton ug sa mga awit nga espirituhanon ug manag-awit managtugtog magdaig sa Ginoo uban sa bug-os ninyong kasing-kasing. Salmo ang gisgutan naa sa ni sa daang tugon. Si Kristo ang mga apostoles nagagamit sa mga sinulat diha pod sa daan nga tugon. Karon sa panahon gihapon ni San Pablo, makita nimo nga ang mga kasuguan nga diha sa daang tugon ginatudlo o ginawalig gihapon nila dinhi sa bag-ong tugon. Mamatira gud ang Roma Kapitulo 13 versikulo 8 ngadto sa 10 kung unsay gisgutan nino. Roma 13:8 hanggang 10 nagingon, ayaw kamo pagutang og bisan kinsa kang bisan kinsa gawas sa paghigugmaay sa usa-usa. Usag-usa kay ang nagahigugma siyang silingan nagatuman sa kasuguan. Remember nga ang gipasabot ni San Pablo nga ang nahigugma siyang silingan, meaning iyang isig katao, nagatuman sa kasuguan. Naarabar gidre daghang mga pastor nga wa gid kuno nakatumas kasuguan. Na dinis bugoon na daghang magwali. Di gid ikauaw nila tubangas Ginoo sa mga tao nga i-deny nilang kasuguan sa Dios kay wa kuno makatuman. Pero San Pablo nagingon ang nahigugma siyang silingan nakatuman sa kasuguan. Unsa man ning kasuguan na nga igipasabot ni San Pablo? Way lain ang napulo kasugo. O diha ayaw ang mga sugo nga nagaingon, ayaw pagpanapaw. Diin man ni nasulat ning sugoa, tuas da ang tugon, dihas na pulo ka sugo, dili ka manapaw, ikapitong sugo manis na pulo ka sugo. Sunod, ayaw pagpatay, o ika-unom ni nga sugo, dihas na pulo ka sugo, sa daang tugon ni, ayaw pagpangawat, ikawalo ni nga sugo. Unya, ayaw ka pagkaibog ug ang bisan unsang sugo nini, nalangkob nining pulungan nga nagaingon, higugma ang imong silingan, ingon sa imong kaugalingon. Ang gugma dili mohimog dautan ngadto sa silingan, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. So ayaw gibuan na pagkalawat anang mga pamatuod sa ubang mga leader niya simbahan nga way nakatuman sa kasuguan, kay ang kasuguan dili matuman, wala gid na mahaom sa gitudlo des Biblia. So akong balikon, matud pa nimo ambot na sayo pa husto ba pud kami, wa mo mahusto anak brother Bobby. Kay ang pagsusi nato sa kasulatan dili lang diha sa daang tugon kundi sa daan og bag-ong tugon. Mao ni ang gipasabot. Si Kristo nagagamit sa mga sinulat sa daang tugon, ang mga apostoles nagagamit sa mga sinulat sa daang tugon, o niya kini nga programa daan og bag-ong tugon ang ginagamit kay gisulti ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Busa kay tibuok man kasulatan atong himuon nga kung magsusitas kamaturan ug niilata nga ang Biblia pulong sa Dios, dili lamang tadiha muungot sa bag-ong tugon kundi usab diha sa daang tugon kay ang balaang kasulatan gituga sa Dios na. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulit ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Kinsa ang mutudlo? Ang tibuok kasulatan bag-og daang tugon. Kinsa ang mubadlong? Ang tibuok nga kasulatan daan og bag-ong tugon. Kinsa ang mutulid? Ang tibuok kasulatan ang daan og ang bag-o nga tugon. So nagingon og magmatuto sa tibuok pagkamatarong. Kinsay mo matuto das pagkamatarong? Ang tibuok kasulatan daan og bag-ong tugon. Unya gisulti aron mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Asa ang tao makabatog kahingpitan sa tibuok nga kasulatan sa daan og bag-o nga tugon. So brother Bobby,
hinaot pa nga imong nasiplatan ang pagsabot sa kamatuoran nga unta ang pulong sa Ginoo mangin man dinalagon sa tanang mga naminaw karon kay pinaagi sa pulong sa Dios nga inyong ginapamatian, mabless mo kung inyo lamang pansinon ang pulong sa Ginoo. Kay mo bitaw na nga gihisgutan sumala sa Santiago 1:21, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Matud pa, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Higala ang inyong ginapamatian karon pulong sa Dios, ug ang pulong sa Dios maghatag og kasiguruhan alang sa kaluwasan, maghatag kausaban og kabag-uhan sa atong mga kinabuhi. Unsa ang tibuok nga kasulatan, busa madaan man o mabag-o nga nahisulat kana siya aplikado na sa atong panahon kaysa gihisgutan sa Roma Kapitulo 15 versikulo 4 kay bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon kanato karon aron pinaagi ni makabaton kitag kadasig og paglaom. Brother Bobby uban sa naman naminaw si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw sa natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, daghang salamat. Daghang salamat Brother John. So adto ta higyalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Okay, ato saning basahon makadiyot kining pipila ka nakita nato sa screen. Okay. Ni si Dailin Abrasi. Good evening sa inyo, Brad John, Brad Libby from Carlis, Iloilo. No, salamat nga sunod-sunod gid nga naatay viewer sa Carlis, Iloilo. So maayong gabi sa inyong tanan diha sa Carlis. Okay, ni Asad si Roth de la Cruz. Good evening, Brad Libby. Watching nagtanaw sila karon. Niya pod si Sister Aida Tirana listening to all. God bless. Okay, salamat po kayo, no? O niya, salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Ang pangutana nga nagisgot siya nga sa ila kuno wala na kayo nila tagayon pansin ang bag-ong tugon ang daang tugon kay lagi wa man gid kuno ni gamit si Kristo mga apostoles mga nasulat is daang tugon. Okay, mo na iyang naabtan po siya nga wa na kuno nagamit. Pero atong gipasabot rig tinuod ba? Diin man na niya nadunggi ng wa na nagamit basig mo po na gitudlo pod sa iyang pastor, no, nga wa na nagamit si Kristo ug ang mga apostol Dios bagong tugon sa daan tugon. Wa na gamita ang daan tugon. Pero igala nadungog nimo ang daghan nga mga verses, mga ebidensya nga nagpamatuod mahitungod sa mga bersikulo nga nagtug-an kanato nga gigamit sa bag-ong tugon nga naman kay wa pa nasulat ang bag-ong tugon ni adtong panahona. Ang Biblia nga gigamit nila ang daan tugon sa mga apostoles. Ang bag-ong tugon wa noon sila nagamit, wa pa man nasuwat. So, mo na nga sa kinibitang gi mabasa nato sa kanang libro sa Roma at oro yung tanahon katong gibasa ni Brother John kaganiha sa Roma 15 versikulo 4. Kuan man na kanang giingon man na nga ato mabasa diha nadungog to niya ganiha nagingon si San Pablo kay bisan unsay gisulat kani adto gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay sa makasulatan makabaton kita og paglaom. Kanang word giingon diya nga kay bisan unsay gisulat kani adto unsa may gipasabot ni San Pablo ana
So mangonsulta ta og Bible commentary mga higala. Atong tanawon kanang pulong bisan unsay gisulat kaniadto. Unsa man ang mga libro ha ka ha. Niya akong basahon na sa Bible commentary ni higala. For whatsoever things were written aforetime, this refers not only to the quotation from 69 of Psalms. Kay kini guro mag 15:4 gi-quote ni sa Salmo kapitulo 69. Pero ang ato nabasa ingon dinhi kay bisan unsay gisulat kaniadto kini nag-refers dili lang sa quotation nga gikuha sa Salmo 69, but to all, bantay ha, but to all the Old Testament scriptures. Klaro na. But to all Old Testament scriptures. So nagamit nagamit ang tanan di ay sinulat sa daang tugon mo na gipasabot ni Pablo kay bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon kanato karon. Mo na nga tun-an nato unya ano di naman na tun-an nga bisan unsay gisulat kaniadto unya atong gibasa di lang kay nag-refer sa Salmo 69 kundi sa tanang libro sa Old Testament scriptures mga higala. Asa may atong tuhuan? Ang nagtudlo na to diason simbahan og ang kining Bible commentary mga higala nga atong nabasa. Klaro na ha? Klaro na. So gikan si Jesus hangtod sa libro sa Malakias 39 ka mga libro sa Old Testament gisulat kini kaniadto aron atong tun-an karon panahon na. May nung nagtuon ta unya naon sa pagkaunsa nga di naman basahon ang Old Testament mga higala. Naon sa ng pagkaunsa nga giingon ni San Pablo nga gisulat kini alang sa pagtuon kanato karon. Kanato gani kita si Pablo apostol sa mahintil siya gisulat kani kaniadto alang sa pagtuon kanato karon. Nya ginasunahan aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay sa mga kasulatan makabaton kita og paglaom. Pagkanindot ana pinaagi sa pagtuon mga higala makabato ingon to nabasa kay bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kini sa pagtuon kanato karon aron nga pinaagi sa kasulatan makabaton kita og paglaom. Ang gusto gini ni San Pablo ang daan tugon pinaagi nin higalag tun-an nimo karon panahon na makabaton o sa word makabaton makadawat kita og paglaom mga higala. Unsam ng paglaoma? Paglaom sa kaluwasan mga kahigalaan. Busa munang giingon diya nga sa atong mabasa sa Tito 2 versikulo 13 nga nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Kristo nga atong dakong Dios og manuluwas, dakong paglaom. So ang kadtong mga tao nga nagtuon nagbasa gikas Jesus sa Old Testament og nari sa tibok scriptures bisan sa bawang tugon kay iwahibaw na sa tigala ang tao nga magbasa ni ana og magkinabuhi makabaton siyang paglaom sa pagbalik ni Kristo. Doon na siya bulahan nga paglaom sa pagpadayag ni Ginoong Kristo ning kalibutan. Karon tinuod ba nga ang mga apostol wa na nagamit sa daang tugon? Nagamit di ay. O niya ni atong tanaw na ang kining napulo kasugo mahigala daan tugon man ano Exodo kapitulo 20. Pero makaplagan ba na nimo nagigamit ang mga nasuwat diha diri sa bag-ong tugon? Niya ito basahon. Ang unang sugo nag-ingon diha sa Exodo 23, dili ka magbaton og lain nga Dios atubangan ko. Diri sa bag-ong tugon si San Juan
iyang gikutlo na sa unang Juan 5:21. Ingon siya mahinigugma, likay ninyo ang mga Diyos-Diyos. Kanang paglikay mo man, di ka magbaton og Diyos-Diyos tabangan ko. Diin na nagikutlo, Exodo 20, versikulo 3. So nagpasabot nga, si San Juan, ning kutlo di ay, diyas daan tugon ning gamit. Oy, naunsang pagkaunsaan nga naaman di ay Japon. O niya, kanang ikaduhang sugo sa napulo ka sugo, nga dili ka magsimba sa mga Diyos-Diyos. Ka Diyos-Diyos, dili tinuod na Diyos, kay trak-trak sa mas trak-trak ba? Di tinuod trak, Diyos-Diyos. Kinsa mo sa mga Diyos-Diyos? Mga binuhat og tao lang ba? Nagiila, nga gisimba. O niya, diris maguntugon, ningkutlo ba San Pablo, ana, ngadto sa taga Korinto, siyang sulat. Sa unang Korinto, 10 versikulo 14, nag-ingon si San Pablo, mga anak, likay ninyo ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Ano, Exodo 20, versikulo 5, dili mo iyukbo, dili ka magsimba, nagtos mo Diyos-Diyos. So nagpasabot ko si San Pablo, iyang gikutlo ang Exodo 20, versikulo 5, nga ang tao gibid-an sa pagsimbag mga Diyos-Diyos sigala. O niya, sa ito'y giingon sa inyuhang pastor, sa inyuhang pagtulunan, wala na nagamit ang mga apostoles sa bagong tugon. Nagamit di ay, nagamit, gipangkutlo man gani. O niya, ang ikatulong sugos Ginoo, nga dili magpasipala mga higala. So, gikutlo po na, din sa Juan 10:23, na ang tao nga moangkon nga siya Dios sa mapitan ako mingon kong Dios pasipala na atubangan sa Dios. So naa ba tayo mabasa Exodo 20 versikulo 7, mabasa na ikaw tulong sugos Ginoo, dili niyo pasipalahan ang ngalan sa Dios. Ikaapat nga sugo nga naas dan tugon sa Exodo 28 ngadto sa versikulo 11, nga hinumduman mo ang adlaw ng ipahulay balaan na kini. Makatlagan gihapon sa bagong tugon mga higala. Sa Hebranon 4:4 nagisgot diha nga sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang langit yuta tanang butang mipahulay sa ikapito ka adlaw ang Dios. Unya sa bersikulo 9 gaingon ang Ginoo, busa nagapabilin pa ang kapahulayan alang sa mga tao sa Dios. Ang masulod sa kapahulayan sa Dios moundang siya mabuhat, maingon nga ang Dios miundang siya mabuhat. Gikutlo na gihapon sa Exodo 20 ang igpapahulay higala. So naa gyapon ning gamit gyapon sa Pablo suwat sa Hebranon. Unya si Mateo ning gamit bapod sa Mateo 24:20 nag-ingon di atong mabasa nga matod pa ni Hesus, pag-ampo kamo nga sa inyong pagpangalagiw dili mahitol sa adlaw nga pahulay. Ari ka si piso, ikalimang sugo sa napulo ka sugo, ingon man diya, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Naa ba na mabasa punos bagong tugon, naa mabasa higala sa Epeso 6 versikulo 2, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan, mao kini ang naghisgot diha, mao kini ang sugo nga adunay saad. O nagisgotan yapon ni San Pablo. O niya, ari ka maghisgot sa di ka magpatay. Pero tandaghanang mga nagamit diya sa bagong tugon nga di ka magpatay, di ka magbuno. Bisan pa San Juan pinadayag bahigala, nagsulti siya sa kapitulo 21 versikulo 8, walay mamumuno. Ang mamumuno higala iyang bahin ikaduhang kamatayon sa impyernos kalayo. Nagamit gihapon, gikutlo na dito di ka magpatay nga sugo. O niya, sunod, di ka manapaw. Sa Exodo 20 gyapon igala, na dito dili ka manapaw. Mabasa mo sa bagong tugon, daghan kaayong mga magsusulat sa bagong tugon na gamit na sama ka San Pablo sa Roma 13 versikulo 9. Ingas Pablo, di ka manapaw. O niya, kanang dili ka mangawat. Naabag yapon sa bagong tugon, naag yapon sa 13:9 gyapon sa Roma, dili ka mangawat. No, ang maligig yapon. O kaning sugo nga dili ka mamakak.
nga naam nas daan tugon ikasiya masugo sa napulo kasugo mabasa ba na sa bagong tugon mabasa sa Marcos 10 bersikulo 19 higala naa diha ang dili ka mamakak unya ka na dili maibog mao na ikanapulong sugos Ginoo sa Roma 3:13 maybe og sa Roma City Ingos Pablo dili ko makailag sala di ay ang pagpangibog kung wa pa ang sugo nagsulti nga di ka maibog. So di magikot lang Pablo sa Exodo 20 versikulo 17. So na mabasa mahigala. Karon arita kang Ginoong Isokristo mahigala. Arita kang Ginoong Isokristo nagamit ba si Jesus? Atong basahon dinhi sa Lucas kapitulo 24 mga higala. Lucas kapitulo 24 ani atong basahon sa bersikulo kapitulo 24 ani sa bersikulo 28 mga higala 27 mani atong mabasa og sugod kang Moises Genesis libro suwat ni Moises nagdanan og sugod kang Moises og sa tanang mga propeta o kanang mga manalag mga magsulat sa daan tugon mga prophet ay higala og sugod kang Moises og sa tanang mga propeta iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok na kasulatan. Tiyan mo na, gisaysay niya ang tibuok kasulatan sugod kang Moises og sa mga propeta. So sayop higala ang pagtudlo nga di na basahon, di na gamiton ang daan tugon sa pagpanudlo tungod kay mga apostolis ang ilang gigamit daan tugon bisan si Kristo higala daan tugon ang gigamit. Wa naman tayo panahon sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong permission mahigala. Okay, mahigala, nagampo kita. Among dalang panon ng nakagagahom ni Diyos na naga sa tronos kitasan sa mga langit. Daghang salamat sa